Hello guys, kanta ko karong adlaw. Karong adlaw guys. Atong ikanta karong adlaw. Duog og himaya sa langit og sa yuta, ang tanan o Diyos kanimo lamang. Ikaw puno sa gugma nga walay katapusan. O Diyos, awiton ko ang gugma mo. Ginoong Diyos, mahigugmaon sa tanan. Tapos kang daygonon, simbahon ang halaran. Kaya tanan kong gugma, ginatugyan ko kanimo. Ang kinabuhi ko, Diyos, kanimo lamang.